Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamilya ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong iring! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Og karon sa ato sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Hala? Siya! O si siyang tao si... Bay, dali! Bay, Pia, dali! Kanang babay! O si siya? Padung na! Padung! Oh, di pa dong din eh. Meron ba na ka din? Oy, nangita ko nimo. Ha? Astan ganina ko gawati mo? Nya, dugay kay ka mo na nakichismis sa kuha ng mga bata ah. Ate! Kay nung ba ka na ko? Ha? Ikaw ganito no! Ikaw no! Oh. Say, porbida sa nang taka mo ka bata. Ako ang unsa, oy. Katabang nagluwas na ko, te. O naghatang na ko gold nga buhok. Ha? Oy, ako ning amiga, oy, abay din ako. Unsam taka mo ka bata ka, oy. Tawa lagi ka noy. Ha? Ito, Usa? tawa. Kung makamanoy ka, murag tiguang na kayo tanaw na nida. Diba tikuwang naman ka? Usa? Oo. Kay mas magwanggot ka na ko, good. Mas tikuwang man ka na ko. Mas maguwang ko nung edad pero di pa ako tiguwang. Grabiha sa di mo. Makaingon nga tiguwang. Oy, porbida, basgok ba kay ko? Sakit lang pinakalit hawak ni mo da. Oo. Abay, hasunan na, oy, naunsa man ka. May pare usa. Lain na nimo mupatol, magagbata. Abay, wabay oy. Ay, kuan ba ka na yung kaminos ko di bataan ako. Nay, oh. Ha? Tunulam tag mugsing ko. Pero usap ni. Napamag ko sa kulay kanina, dire sa kong bulsa. Imo na na. Usap lagi na ko. Para palit og blade.
Ha? Basa ni mo imong bungot. Ah. Aron mabatanon ka tanaw. Ayan, bida. Pia. Pia, pugngir ko. Dong, bata. Pugngir ko, bata. Bida, babukbukal ko. Pugngir, pugngir ko. Abay, naunsa mo ka, abay, uy. Suko ka na, suko ka. Suko ko ta, bugalon mo ka dong. Bata lagi na, gusto na kuno anak ba nagtubay. Man ka magbugal-bugal te. Ikaw, at taram ko niya sinsiyo. Ako sobra. Imo na lang na dong, magamit pa na nimo. Napalit na nimo pan, imo na na. Gaya ko ba? Nganong gitutukan mo ko nimo maayo, ha? Nipiyong ang iyong mga mata. Bata, Kung magpiyang ko te. Pariya dyan mo tingog. ha? Sabari ka. Mga taong paritigong na usap ka. Og pariyasan mo og inong. Nya, nagmaskara lang to siya. Og hamis. Bugason man ka. Bida, naway pag yun, bida. Madukla, di ka mabuta, di ka mabutaa ka. Dukla, ti ka. Agor, unsa mo ka? Uy, bata, sige na. Biya nagikan din ni. Ipangita na ka ni nanay nimo. Uy, makatabang niya bantay sa imong mga manghod. Lakaw na. Lo. Ibaw. Babay ate. Salamat. Bye-bye. Ay. Bye. Smile man ka. Nga naman, Ano ba mo ka nga, napasay mga banghod? nagiskot man si kanina. Isgot mo kung siya ganina, wa man. Laki! Wali Ala, uy, mo ka naunsa man dong. ka, ay, dali na, trabaho na tayo, dali na, bahala ka. ka rin, ay, kapoy. Oy, wata ko, oy! Oy! Wata ko, oy! Boss, imo ko kong gipatawag, boss. Kumusta na, Bon? Gimingaw na ako, boss, nga nagkita pa mo ito gabi, eh. Naibaw ka ba, Bon? Kung nga nung ganahan ko ining maong pistula? Kung nga nung mas paborito ko ni kaysa ubang mahalo na ko nga mga pistula, kini nga kong revolver? Tuod. Ngano na ituod, boss? Kay ganahan ko ini nga magduwa. Boss. Mabot na, boss. Ayaw nang itiyon daw na ko yung pistola, boss. Ayaw ba? Nangumusta ko, pero dili ni mo, Bon. Kung dili, sa akong gipabuhat ni mo. Ang hain na to, boss. Ang pagpangita sa mong babae. Katong babae nga kalit lang mitong nga, boss. May lain pa ba kong babae nga nainteresan sa pagpangita, ha, Bonnie? Boss, sa luwa daw ko, pero wa paghapon ko ilin ato kung asang repeat na ko sa mahimo magkitaan, boss. Usman, gibuhat na ba di mong tanan? Oo, boss. Uy, pero ako ano ba? Pero, Lisod pag itaw no sa katao, boss, nga wa na to mailhi, boss. Bisan ang pangana lang. Unya, di pa na to ma-describe ang dagboy kay nagsulob ang maskara. Mag-resort ko pag pangita niya, boss. Uy, wagoy labot kung maglisod ka, Bon! Uy, Ang mailungdanon ako, mao nga makitaan mo siya. kita eh. Kung kinahanglang pangitaon mo siya sa tanang suok, ding kalibutan na, buhata ka na! Ha? Usa ka simana, Bonnie. O kung dili mo pa siya makitan, ayaw na lang usab ipakita ang imong panagway sa kumataban! Boss, Kay siguraduon ako nga di ka na usab unya makitan ba? Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SAD Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SAD Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAD Liniment Oil. Gawa ng SAD Marketing.
boss. Live. Sige, boss. Biyan ako. Gusto ko update ugmang adlaw. Yes, boss. Yes, boss. Kung sabi imong ipabot. Live! Oh. Puset. Nga ano bang magbalik-balik magyud sa kung huna-huna ang iyong pamayon. Gusto ko siyang makita pag-usap. Gusto ko siyang maangkon. Ang iyang lawas. Ang iyang kahamis. Shit. Kanindot hikapon. Ang iyang mga ngapil. Kanindot ka. Kung ako ning mahagikan. Shit! Just the thought of her. Murag nangit ang tibok kong lawas. Kinala makita na ako siya pag-usap. Way laing mahimong magkaangkon nimo. Gawas lang ako. Makikamatay ko sa tanan nga muilog nimo gikan nako kunsikin sa kaman. Shit. Saan? Sa may buhat ko nga makita na ako ng babayhan na. Shit. Mura ko gisugo ni pangita sa kadagong nga di na sa gatapok nga uhot sa humay. Shit. Bahala na. Magda kung pipila ka na ako kamasakop. Or makatabang na ako sa pagpangitan itong mga babayan eh. Bon. Samon. Asa magita paingon ini? Kadaghan na binatog napangutan pero why bisan usan nila nga nakatug-an nato kun hain na mabayhan na nga atong gipangita. Kung saan sa nila pagtug-an nato nga kita gi mismo wa magita mahibaw makailan ng babayhan na. Lisod ka ng gitahas ni Boss Harry na to What time mahimo? Kundili ang pagtuman sa gisugo na to. Ay, labara suni. Nya unsa man, boss? Unsa am na to ini kon dili ka to makita ng babayhan na. Ay, abot ka. Ako nahibaw na ko. Kung unsa kon. Saan mo na, Ber? Saan man? Ano ni? Ha? Ano ni, ha? Managot ta! Sugod pa lang! Mukagyaw ta silang dapit! Nagtungkang dili ta makita ni Boss Harry kon managaw ta. Bitaw sa to. Pero, ayaw kong ingin na nga magpaabot na sa itong dangatan. Human ining si Manaha. Kaya kahapon pa patang sugod sa pagpangita, pero wa mangitay lead ay hangtod ng orasa. Unya, kinahanglan mga mo-update si Boss Bonbon ni Boss Harry sa atong pagpauli unya. Yang saom na to ini ron, bebe, saom na to ini. Mamasin ta. Masin ta. Maroon gini atong mahimo. Sige, dali mo. Magpadayon ta dito napita. Kung mahimo, suhiron ta naman suok ni napita. Sa dili pa ta mapadayon sa sunod na usab nga napit. Sige, boss! Bahala na niya! Bahala na niya, tala mo! Kamaayo ba yung ituwad ng lamisa, ha? Ay! Oy, ayo! Ha? Kung mo daog, dako kay kagisi, unyag
Pildira gani ka, day kag sapot-sapot. Iangin pa di mong lamisa nga way sa... Katawa ka? Aw, katawa, klaro, ana. Ay, ko katawa inura. Kaya gisapot na ba kung tinood dire? Katuwaro na ba kung tinood din limasaha? Mura ba yun ko giahak ini? Ay, kadako na ba na ko pilde? O na, barugi na, aron mapulihan na ka. Nagsigi ka na malagpangutang diha. Barug na. Imo kong gipaundang, Nora. Gipapahuway, wa paundang nga. Sa may kalainan na. Pahuway, nya balik ra. Undang ba niya, pauli na ka, ana. Sa man ni siya, oy, mura mag-just now. Buset! Ay, baga niyo. Nga ron. Sa kuno, kinsa. Si Nestor ko no, may kat-kats lobe kay maghikog. Si Nestor! Ang ako, Nestor! Awa, may laing Nestor inento dapet. Ang imo ramang bana, di ba? Hindi siya. Aw, patay. O, kinsa'y patay? Kinsa may kat-kats lobe. Ang ako bana? Ang imong bana, ang patay. Kung dili ka pa mo barog diya sa imong gilingkuran o pakanaogon to imong bana nga may kat-kats lobe. Nestor! Dong, naanak ko, dong! Kine. Namiya na silang tanan. Gibiyaan rang Nora ang iyang kwarta. Karon ka. Kuhaon ko ning tanan. Uy! Alam mo ba, ang mataas na LDL o bad cholesterol ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng puso. Kaya ako may dagdag na alaga araw-araw. Sed Panyawan Garlic Capsule. Pinagsama-samang panyawan, banaba at garlic para makatulong sa pagpapanatili ng healthy lifestyle. Mas kampante ka sa araw-araw. High blood at diabetes. Mag-Sed Panyawan Garlic Capsule ka na. Alagang natural, alagang Sed Marketing. More bitter, much better. Sed Panyawan with Garlic. Produkto ng Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya sugilanon nga naguluhan. Pia! Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Spinner, Alwin Nacorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.